Basahan mo sa inyong sayop gihapon nga nag-inom mo diha sa Public Highway Ordinance Republic Act 76/18. Moment before. Iputan nun pero okay ra gihapon. Dakor ko gasto na kong tree planting na. Mga mulabi ba yan eh? Tugas ba tugas? Ipamot na siya pero at least hindi yun. Wa yun grabe. Medyo disiplinado ang mga tao diri gamay. Bilib sa ko diri si Tiwasan. Okay ra okay. Mayo mga saka gatos mo punuan pero 98 duha ra na kontrol yun. Disiplinado yun ang tao nga nagpuyo diri napita. Very good kini nga pagka tree planting na ko diri di kay ko malugin sa akong gasto ani kay nagag ko mahimong lamisa ani lingkuranan indot ba kay kay buntag diha attorney unsay gamay sa buntag nga namo diha sa karsada na ginom-inom lagi samna ino lagi may ari attorney ari mga kahoy nga imong tanong man ning yuta nimo yahan ni ari tanong ulingon tani ba kay oh manangit kami nimo ba attorney din ni what sam attorney toto sama loy nah murag sa inyong pagpanaberon murag wagi ko kauyon yon kaya ang mulabi inyong ulingon manangit kami nimo attorney partang pagkapresuha ay gulo panangit sa kuha kay kana naagi nas batakang balaod sa Pilipinas nasa revised penal code now daghan jud kay magviolasyon maguling mo mulabi nag-inom pa jud mo nya attorney nanangit ba nimo attorney wala mi grado ani attorney ko araman grade 7 rin na human ako ani di na yun ko katubagan ng inyong mga pangutanan pero ang kanang yung pananghid ako di ko ka dako ginang ato durong pananghid ni BBM man na kaya na din sa itong revised penal code cutting of endangered species of trees is prohibited to our nation. Sabi ni saya pa na attorney. Kung sabi ni saya ba ni, dili na mahimong puton ng mulabi kay kanang nanganganib na siya ba nga mahurot. Nya, inyo ng putlon. Nya kaduhan ninyong violasyon. Nag-inom pa sunod diha og syuktong Chinese ginseng. Mangayo mig palit bugas diha nimo kay wa na gimi ani. Kay adto mo sa NFP pangayo adto ba sa munisipyo ba? Dako man kag suldo nya kami ani loim kayo nya. Wa magani ko kapalit og kulapo. Kaya wa ko'y kwarta kamo na nya. Basahan mo sa inyong sayop gihapon nga nag-inom mo diha sa Public Highway Ordinance Republic Act 76/18. Oh? Drinking of liquor, alcohol is prohibited in public highway. Asa ba na? Punishment, imprisonment of 2 to 4 years under Section Penal Code 3 units to the right. Magana. Kuhaan ko kag tuong kamot kaya pa di kagunit sa tubig ba? 12 seconds later. Attorney, ino po rin, grabe karpusuhan mo. Di naman kami lang pobre niya. Basin niya, mabot panahon. Mulansan kag politiko. So, paluwar sa minimo. Paluwar sa minimo. Imuha nami. Ikaw, amuha na po. Gagag kani. Atong dalawa namin, wet wire niyo kan? Tilaw na. Maayo man din rin. Sa, gila? Ya, manangin minimo, amo nang uling usan nga lang. Kay, mahangyo lang kimi ba? Ako sang basahon diri Kay, luoy kay mi. Wala na. Uyan mo eh. Akong basahon. It's extra as. Pwede raman din na to sabot-sabotan na libro. Basta, bahiran lang ko ninyo, ulingan. Ulingan. Wala lang punuan ha, kanila sa nga lang. Kay, Uling kay. ang langgam, wala niya ka. Batugan ba? Pati mo lipo na sa tor. Hot dog uling. Pero kamu na bahala na ha. Taga. Adto na ko na. Sige. Sige, pon. Tadi ba ko sa Sige, bye-bye. Salamat kayo. sige. For entertainment purposes only.